Magtiayon nga namatay sa disgrasya sa dakbayan sa Naga, nagmirida na kuno sa wa pa mahitabo ang trahedya. Babaeng biktima giyong nanawag siyang igsuon pipila ka oras human sa disgrasya o baka panahon ni atong sila patay na. Ano ang follow-up report? Katuuhan man o dili apan mao kini ang personal nga nasinati ni Rina Tubalinal nga nakapanglimbangod sa iyang balahibo. Pasado alas 8 kagabi, dunay nag-video call kaniya apan wa niya matubag tungod sa kabisi nila sa pag-asikaso sa patayng lawas sa iyang igsuon nga si Perilyn ug Julian Dosdos. Ana pausab siya sa kalisang ug kakugang tungod sa nahitabong trahedya. Apan dihang iyang gitan-aw ang cellphone, nakita ang video call nga wa niya matubag ug nanglimpawot ang iyang balhibo kay gikan man sa iyang igsuon ang komunikasyon. Matod sa mga igsuon nga walay laing nakakupot sa cellphone ug napalong na usab kini niadtong higayuna human sa disgrasya. I-show siya nga na-miss, nag-video chat siya. You missed a video chat from July Linlin Dostos now. Patay na siya, anak. Kaninga time, mauna nga time pag-check na ko. 8:25 kagabi na. Kagabi eh. Namatay sila 11:34 a.m. Ang magdiayong Dosdos adunay 14 anyos ka anak. Busa nagtuo ang mga magsuon nga adunay mensahe nga gustong ipaabot ang namatay nilang igsuon din usan ini nga atimanon ang nahabilin nga anak. Samtang gitugaan sa mga magsuon nga nagmirida na dieng daan ang duha. Kala tao siya nga. Ug wa ko suway anang slide. I miss of half of my life. Tanan slide gud iya gitistingan. Lipay kasi ato gid ay. Kay di sa kay lawom ang swimming pool. Di kadughan ra niya. Lasam gid jag mayo ang kalipay gid sangko gid sa langit. Ingon sa sige, ingon sa pichota, picho, silpita kay lawas na namin ni silpi na to. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.